Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Double Sa Milan of Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Filipino Hilot. Hello po sa inyo ha. Mayong adlaw, labi na good siya. Karon lang nakakita ng video. God bless po. Hello po. Ayan. May konto sir. Oh, sa itong pamati sir. Sakit ng awak. Sakit ng awak. Timing nga biyo nga na. Oh. Namumo. Pagos. Ang sa mga klaseng nakuha ni motor. Natumba na sa motor na. Pareho mo itong nagsunod. Sunod. Pero nakainom lagi daw siya. Ay, Sa lagot kini nga divorce ba. Kung wa daw sa kainom bis mahagbong sa kanal. Mahagbong mo sa kanal, magtuon ko balik ko sa ginay. Pero isa ka buwan na. O ba? Unya kay wa magid mawala. Ini ako bago pa. May kay bago pa. Kuwan ba ni? Itong Bernes. Ayo. Atong Bernes lang. Yeah. Boss. Ay, pala Ba? na boss. Salamat. Diya lang. Sulod na na. Good na. Ya, laliak. Na, sulod na. Pang isa? Oh. Palit ko. Tuloy ko. Diyan lang kami oh. Oh, Babaw kay nadi ang bugnong. sira lagi yung nabili. Oh, gani. Ilo rin mo diba? Isa lang. Isa lang sa kay, isa lang mo bibilin. Yan lang sa akong 20 kay basig mga anak. Yay. Ay, TDI. Interruption. Anong gina ba sa live? Dahil mga kuwan. Bigyan sa kito, boss. Unsa ka natumba lang o unsa man? Wala lang, natukod lang gunigon. Wala na, unsa man? Sakit mo Ano kayo natukod kuwan. man? Gining kabukat na nato niya na. Na kuwan na po gining na. Tawag ka na yun, ano na, bulog ba? Ano sa Dugay na po kung magpahilot ng tagon. Wala kayo Karon na mamana. lang na timing nga Diyos. Murag na, Oo. gidungagan na dyan, Okay. sige ka ni. Kita sa una nagpahilot namin kuwan to sa ang bayaw sa pansala wala na kay tiguang na masakito na ba. Anak mo na, puli-puli, alam mo na. Oo. Karon kay kita na po lawas to. May nagkabalo ka sa kuha. Nag-open po gusto mo kuwan, nag-like mo ko nito. Gani. Ano sa lanay mong kuhan? Murag na to na. Itong Bernes pa. Tukod lang. Ato ko na. Wala nga ka nang Wala na. nalupad, anak. Gusto man paborit? Wow, pagkabugat lang ba? Wala Wala ba? Sige ka. Gawas anak, unsa pilain? Dera ka, wala mo dagan. Wala. Sakit. Dire ra sakit na mo. Kaya na siyempre kada ko na go. Magani. Ya kung mga likod, ang mga awak, mga kamot. Sige na sabi po mag-drive kag pidikam niya. Basa ba bro? Maulanan. Maulanan po. Isa gyud na nga muna yung Ay kung nakadaganan. sabi kini kamot ro kini tuo, ngunit sa accelerator, Oh, panhod, ang mga anak po. dili mo baga. Pero buko. Nayo sa anak, ang panhod ba? Ito anak, si yung sawa. May gani kay ang tuo, Andre, wala mapiktahe. Mao man ni ulan ini. Napo sa kining sa clutch. Napusahay. Sige mo Kini ni kay tuo man ko niya. Trabaho subod ba ano? Trabaho po. ay dili ka kuan taas ang resistensya. Igo jud ka. Oo. Anak mo na siya. Lagi kay sa gyud nga ikalintura jud ko kay umaulan niya kay Kani mo ni hilot ang sang adlaw. okay. Kadabaw. Ayun. Pas mo ko na siya. Dugay kay ko nakahilot na kay sulaw kayo. Lagi mo. Mo nang kasi makuanta ba? Inigana ni mo. Sulawa po ang sa suga baka ni o sa sige. Di wala na lain. Ante ilo kira. Okay na. Kanya lang na jud matandog lang yun. Matandog yan kay mga ugat ko para maka Kita man gud sa matandog kay maranang na kay ako di masang. correct. Kay Murag magkadaghan mo gud. yung ugat po nga dili po siya isilon. Oh. Basig magluko ba di na nung kadagan ng mga dugo. Diba? Tama mo siro? Hindi man sa kunan anang lisa dugo anak. Hindi man. Mo dagan. Sa ospital na pwede na lisa. Change blood na siya anak. Kasi nakuha na dialysis. Lagi. Dialysis ka mo ba na hindi mo ba? Piwa nang imo ang dugo. Sige. Asa kay ka nagpuyo ron sir? Sa Lapu-Lapu extension puro kalumpang. So ayan guys, shout Barangay out. San Miguel. Ayan, shout out sa taga Lapu-Lapu Extension. No, basta na kayo ma-shout out niya sir. Wala ko ka-prepare. Sa ako mo lang mga praise na. Sa masilingan, no? Silingan. Ayan na si sir, dari shout out sa taga Lapu-Lapu X, no? Nabinagyod sa kong kumpare dan na si Paul, si Ronay. Ayan, naman sila dito sa unahan sa kanya, sambag malatanga. Lumboy. Lumboy, no? Yan na si sir, dari akong tabangan nga
maayo iyang gay pamati sa kalawasan kahit ko lang nato ginapamati no bisag ginagmay ra lain jud nato pamati no. Mas nindot Ding. yun. Mas nindot yun nga Oh, magpahilot matandog kay yun. kini itong mag-idadidaro na ta. Oh. Bisag batanon. Oh, layo pa ka kastinood eh. Ah! Pero mas may nga matandog na daan. correct. Eh, kini pong naanad na buta og si panghilot, kanang magpahilot. Matandog. Oh. Ngitaon mo Ngita maglamig gyud. no kuan. Di po pwede sige kung tambal gud. Ah, tinuod eh. Kadawat mo po skin Pag maigo na mo dire wala na gid. Kaon na lang na. Milagro mga kuan. Lisod jud. So ayun guys, so shout out po sa akong mga Facebook friends. No, ug sa karon lang po nakakita ni video, please subscribe. No, click lang ang bell button para update sa mga nahilot matag adlaw o gina-upload matag adlaw. Comment, like, and share lang. Comment lang mo. Mga doon na mo yung mga pangutana kabayan dyan pamatit sa kalawasan. Nantod karoon mag-agapang mamayo. Shout out po sa top 10 countries viewers na ko, India, Indonesia, Philippines. Siyempre, shout out po sa lahat ng mga OFW. Kung sa ako subscriber na 2,600 plus. O sa ako ang friends sa Facebook na 10,000 followers plus. O sa mga naka-comment matag-adlaw na ko. Thank you so much guys. So magilot ng karoon kanatan lang taga. So ayan guys. Magsugod ako gilot, shout out sa Lapu-Lapu Extension, Digos City. schedule po daw kumang mo dire. Nya, Yan, schedule. Timing nga po siya nga nag-prepare kay ba po to. nya. Ano mo siya kapalikon? Wala nga po ito. Yan na yung balito ko. Kanig sunog dyan in mo. Wednesday, pagkira pa ng Domingo. Dagang mo po schedule. Wala na ganun Wednesday. Wednesday, yan lang tamo Wednesday kuluag. Lento ay tinurnaw nga pa. Hindi mo siya na news na mga alam mo sa wala lagi sa mga labtang nag-short mo ko. Hanap po siya. Sa nag-short mo ko. Yung click ko, kaya dito. Samot noon. Samot ka gano'n. Kita.
Kalay ko ha. Baba, baba. Ha? Tarakal. Ah, Thank you. yan mo.
to, no? Ay, dito kuha, nila. Makubiskit ay. Salam. Dito ko naman dito. Abi, unya lang ako, nagkuha naman kong isa ka biskit. Hmm? Duwa na lang ang tatlo ako. Nga. Wala naman siya. Unya na lang ko. Explain ako na si mga boss, paminawa ko ha. Hmm. Explain ako ni si mga kay karon pa matag na hilo. Kani dire mo ni balay-balay sa uric acid ha. Tama ba? Balay-balay sa uric acid, kani balay-balay sa sugar. Digyo na sila pareha sa uric acid, sugar. So kaning uric acid na dali ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice. Kung asa ka kusog mo to maikitahan po ha. Hindi magkakaminom. Wala na. Ah, Yung taas ko ba, uric acid? Ano sa kataas? 500 ubos, 500 Wala ko kasaka. kapatsay ka ng kaya ko, kasi hindi kaya ko ka na magka kaon ko nga ka nang kainom ko kontra ka niya soft drink na Hmm. kape. Hmm. Sa pikas na siya. Hmm. Hmm. What kung ganito? Hindi. Kung di na ito ni sa bungkagon boss, na may mga bukong panahon nga marita yung tagbukat ang akong tiil. Matungog na ito na bugat na yung tiil ni Tuan Anak. Kanto ba di sa ipon mo? Dili na sa bugat, kung dili, wala tayo kusog. Mga nasa niya. Gabi na dyan ulit kay masa tayo ni Kule, masa, hakbat, unos, ligo, kana. Yan o, lugay pamampod. Okay na?
Ano iting? Ang brownies. Lagi mo tingong ginoo kada ikaw. Lagi mo tingong mo. Brownies. Ano ka lang doon? Hmm? Isang una mo. Huwag ko din, sigaw ko din yung mata. O, sigaw yung mata.
Terus, yang tayang. Hindi ko Tara. sige, sige. Upload. Baka naman. Sana. Up. Up. Anak-anak na nahihirapan. Oh. Oh, pedeng. Oh, oh. Kakuak yang mga kakuak sa dahunan. Oh. No. Yum. Ayun. Ulo ni Tingog.
ibabaw. Ang batot,